Laing tulo ka senador ug usa ka kongresista ang mipadayag sa ilang pagtuo ug pagsuporta sa pulisiya sa probinsya sa Sugbo, kalabot sa mga manguli nga overseas Filipino workers kun OFWs ug mga returning overseas Filipinos kun ROFs. Anam-anam nga nagkadaghan ang mga opisyales ug mga lider nga mipadayag sa ilang suporta sa protocol sa lalawigan sa Sugbo alang sa mga OFW ug ROF. Karong bag-o mipadayag sa iyang suporta mao si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senador Joel Villanueva ug Senador Riza Hontiveros. Mato ni Senador Zubiri, uyon siya sa pagpaluag sa quarantine requirements alang sa mga OFWs ug ROFs nga manguli sa nasod. Ilabi na kadtong nabakunahan og nagnegatibo pagyud ang swab test result. Og tungod kay paspas naman karon ang paggawas sa resulta sa swab test, walay rason nga paistaron pa sa hotel aron mag-quarantine ang OFW ug ROF sulod sa duha ka semana. Naglaom sab si Zubiri nga sundon sa ubang mga probinsya ang pamaagi sa lalawigan sa Sugbo aron masayon sa mga OFWs ug ROFs nga dugay na nga naghinam-hinam nga makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Midugang siyang kinahanglan na gayud i-review ang mga gipatuman nga pulisiya sa nasod ug usbon kini aron mahaom sa sitwasyon kay padayon man nga nag-usab-usab ang COVID-19 nga sitwasyon. Sa iyang bahin, hugot usab ang pagtuo ni Senador Riza Hontiveros sa baruganan sa Sugbo. Mato niya nagpakita lang kini nga makamao na gayud ang Sugbo mag-atiman sa kaugalingon niini nga katawhan ug masaligon usab siya nga gihuna-huna gayud sa mga opisyales dinhi ang kaayuhan sa mga OFWs. Laing senador usab nga mao si Senador Joel Villanueva nga taga Bulacan, mipadayag nga ang pulisiya sa Sugbo science-based ug dili usab gasto apan epektibo nga paagi. Naganayon siya nga dili usab dako ang gastuhan sa gobyerno pagbayad sa mga hotels kun mubo lang ang pag-star sa mga OFWs. Iyang gibanabana nga makasave ang gobyerno og moabot 300 milyones pesos sa usa ka buwan kung ang pulisiya sa Sugbo ang ipatuman. Mipagawas og pamahayag ang maong mga senador karong Huwebes, Hunyo 10. Human mipadayag sa ilang suporta si Senate President Vicente Soto, Senador Sonny Angara ug Senador Bong Revilla kaniadtong Miyerkules, Hunyo 9. Samtang si Deputy Speaker Bernadette Herrera sa Kongreso miluwat usab og pamahayag pagsuporta sa pulisiya ni Gobernador Garcia. Sama sa gisulti ni Senador Angara, matod ni Kongresista Herrera, ang pulisiya sa Sugbo praktikal o gitarong og huna-huna kay gibalanse niini ang safety sa katawhan aron dili mataptan og sakit o gihuna-huna usab ang pagresponde sa gobyerno sa COVID-19 nga pandemya. Kahinumduman nga nimando na usab ang Malacañang nga i-divert na usab ang mga international flights ngadto sa kauluhan hangtod karong Sabado, Hunyo 12. 8 ka mga Sugboanong kongresista una nang mipirma og manifesto nga nanawagan sa IATF nga pasagda na ang mga local government units nga mag-atiman sa ilang kaugalingon sama sa Sugbo nga makamauna mo atubang sa COVID-19 nga krisis. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.